Katsuri pa sa gagnostar. Ato ba yung kagnostar? Ato sila. Ag sila wak atognostar, di ba? Ito laki-laki. Laka ng mga winandang tao. Nas palibot. Ingit mo. Ginan hoy. Ito kilaki-laki ng buli kay kanang mga tao nga manghilabot. Sagdan na kay naray Ginoo na Ginoo ray mabala nila. Arang nisang hilak nga anak kung anong sibak naman. Ingin ako na sa nga itemen nanja. Sige mo. Bodogan man to. Itemen ja broken family, deserve nga ma-broken oy di ka kazad sa tao ha kay makasa ka. Guys, again mi para sa New Year guys, kay 31 naman ron. Inja nakaluto nagpata og pansit si Nana. Hi guys, ang Nana ano matabangi. Sus Ginoo ko. Pito na sa guys. Happy New Year na. Happy New Year nantong taman. Advance na kay di na ko mo ba ko sinigaras dosi. Hala. Kay magpalihig to. Hala. Guys, ang pangas dosi yan isa nang area dari. Hala. Na? Agpa. Kibo dito na ya. Kesipatan niya, dia nag-ipunit girana dari sa kusina. Mahimudaan nito. Adila to, dia pa tong ako ano dito. Asa kon di na kon sa makanin, sa may puog na kon siya. Ang palihin na nagtuog ron. Ginoo ko. Ano ba? Day, Happy New Year. Hapon ko. Okay, kay mo lang isa, Happy New Year na. Dade, ang kusina. Ato si Inda, gibitin ko din sa kang nanang guys, o di ang hilani sa agpata. Bing, tiloy pansit na Bing lang ibing. Kapag isa guys, gilakila ka gibuli. Tupos buli ka ng buli, ano to ha? Kita ano, sawa na, subaga na lang. Buli, nara sa tungkuan. Ingit ra na. Lalo sa yung palibot. Nga nung gibuli ka, nainggit na ni mo kay gwapa ka. Kalaan pa yung kadin Niya pa katsuri pa sa gagnostar. Ato ba yung kagnostar? Ato sila. Ag sila wak atognostar, di ba? Ito laki-laki. Laka ng mga winandang tao. Nas palibot. Ingit mo. Yung patag ni magtubag, patulog inggit ka. Diya guys, pinaraman ka minutes, mag-alas 12 nandiya. Kami raman dari, si Nana guys ya. Tanaw sa gawas. Kaya mas gawas ag bibo. Diya guys, ako mapayang pagmata. Sa ning lili ko res gawas, kaya hapit naman lagi mag-alas 12. So, manghinaat ko guys sa pagpasok sa tuig. Yung katong mga daotang mga tao, daotang ganahuna, mga baser, mga sa panadiha. Ang wish nga unta, mutak na ilang mga baba. Maghilom na sila kay magbago na kay kuha na kanang bagong tuig na. Dangan nila panghilabot sa among mga ginikanan nga na-stress na tungod kay wa sila maundag panghilabot sa mga tiguwang. Diya guys, halamang kanang ibiran naman ni kay perting sa baa basig di ni madawat sa YouTube. So piti nang sa bares gawas ron kay pila naman ka minutes kanang na ay musud na ag tuig 2025. So kanang na ay Happy New Year natong tanan. So haraman jining gikon kay perting sa baa mazad guys ning kuha lang ko clip lang ko gaming video dari sa gawas sa Guadalupe. Diya guys, kay magtinawagay man lagi mi og New Year. Ogit siya ni andab din eh. Siya guys, nga nasid bigay sa gisanog to amis lang to mag New Year, magtinawagay jud ni or lagi pamilya. So ito man gisahin man na naman lagi tag mga pamilya. So ano guys, nga ni jud mi pitarami dari sa among GC ron kay baw sabi si ka giban 15 kini kay suon na sa among GC. A few moments later. Happy New Year! New Year!
Kasi lagi na dali maho. Wala boto-boto. Oh, hindi ko to. Happy New Year tayo. Iwan ka dito kay Ate sa kayo malipay. Oh, yan ko na. Gilanta na eh. Dari sudah mana tuh? Mana? Pagkain na tayo. Umite. Usaha. Gatas untang insure balag di mo kaon sa ni gatas. Palitan yung nagatas ni Iso. Malita. Maniwangan na ra ba? Lagi kayo nag-dito ko. Huwag dito na eh. Magkasuka na gamay. Mas baba. Kailan na kanina? Waka. Ano yan? Di, linang bilang ni. Kasi di basi ko na di kang mapanos na dai. Gisipon mo lagi ning bata. Alagang agang ubuti. Gisipon ala ra cute. Ma, ay. A few moments later. Hi guys, good morning. Happy New Year day guys. Ja, wanderon guys, tuna. So kabalag dia sawan kay kanang nahilo ko naka istorya kay sa katagang gams. Ja Scott. Karabing lah. Hi Nagbuli ka. guys, unang adlaw ka ng tanan guys. Adlaw day karong sa mga adlaw tayo. Adlaw Lunes. Ala ka. Oh, sige na. Adlaw Lunes mo siguro ron. Ay, Lunes. kuan ron. Miyerkules. Hindi kay gahapon. Nihila ko. Siya, Merkulis, Swedish Ay, na ron. Febis deron. Dus na. Febis Napagpahal deron. ko rin ti. Gahapon nihila ko kay bully man ko. Ginan nga hoy. At so kilaki-laki ng buli kay kanang mga tao nga manghilabot. Sagdan na kay naray Ginoo na Ginoo ray mabala nila. Arang nisang hilak kay nangana kung anong sibak naman. Gina ko na sa nga itemen nanja. Tigay ni mo. Bodogan man to. Itemen ja broken family. Deserve nga ma-broken. Oy, di ka kazad sa tao ha kay makasa ka. Unja kami kon guys karong tuiga amo nang digmahan na namong mga nanghilabot sa among kinabuhi kay Ginoo ray among pabaslandanan ja. Kanang naay napatoy sa kabasar katong Gisa Agnan. Ang usa ra yung kasulti nimo day kinsa man kaday kinang gimhimo kag kanang other account kanang naay Ginoo ra gyapon mawas nimo sige kag pang kanang hilabot sa pamilya namo ja. Kanang mga tigwa nga imong hilabtan dako nagabas Ginoo nimo. Ginoo ray mabawas nimo dana kay ana mga tiguang na ra ba na dapat din na nimo hilabtan kay wa man na hilabot nimo unja wa pud mi nang hilabot nimo sikin sa mga kanja pagtaron sa imong pagkatao kay kanang naay kami na timing laman jud nis panahon karon nga nagkasakit mi kanang naay Ginoo ra di bahalang mabawas nimo kay ipasakitan nimo ag kanang kas mga kanang nay mga tiguang pasakit kag istorya
injo pa ron kasi sa sunod injo gihapon. Bitaw injo pa ron guys, managin nga ang Ginoo wala na nagpizeng nagtanaw na sa mga panghitabo. So og kami nami mga pagsuway ron managing ug nay unos na ay kalinaw nagkamag-unos malinaw ra na mo naging nga kana ay pagsuway namo. Na nga mong pagsuway karon. Naranay ka man ng pagsuway. Unja si tatay day guys na kuan kana na ay na admit si tatay kay jang debate unja kana na ay mga nga nagkadengan-dengan unja agamong mga kuan doon mga pastor pwede nilang dipaya ron. Kay bago ko nga nagpista sila kay nagkasakit mi. So kanang na ay naray Ginoo injo pero wala na magikuan amaran nagyangad sa Ginoo tanan injo mga pang pambaser pang ilabot pang pasakit mga message pero yan naman natag karon pasensya na kay mag-off ko comment sa ang Facebook sa ang YouTube di ay kay aron kanan na ay di may makabasa og sa inyong mga kuan mga panghilabot kay kanang mga hilabtanan wa man nakaibagon sa kuan one sided man na. So wa makaibagon sa hinungdan ug unsay unsapay kuan unsapay sa side namo kay kadang problema wa man jud midani amo ni public marami mga tao nga kanang sige pang kuan pangdaot ja nang wala ba jud mi nakailadana. So ito sila sa mga pagdaot sa uban nga mga tao nga kay bawo unsay tinud sa among kanang pangitabo sa among pamilya mao na nga kanat-kanat na pista-pista na ilang mga kuan mga marites ug kanang nay mga baser nga kanang nay mga sanga-sangag dila mao na anja tuyo lang kay na may Ginoo ang Ginas Bingbing adto gilaki adto na hilaki bing di na ang hilakan ng mga taong mga yana kay naranas palibot. Ingit ra ni ja kay siyempre gwapa si ja. Balag ito man basta gwapa na ikaw puti ka. Man kag naggiring gilay-git pud man ja nang ito man kay ang gwapa ang beauty ra ba kay narabas itom di ra ba makita sa puti. So gwapa laman sa nainggit mo kay abot man sag no star. Sorry man si ja. Tuluan ba sa ininsik. Ito na ba sa ininsik ug kaon saan paggamit og chapstick so nainggit naman to si ja mo tong gibuli si ja. Wa kagwanta. Ja, wala ito nga di na ang hilakan. Karong panahon na mga tao nga wa ta kailan ja manghilawot nato di nato ang hilakan kay bagong tuig na ron ja. Kanang na ay wa pa pagikambag sa atong mga problema. Wa gikatabang nato puro ra panghilabot so kinsa man mo para amo mong tagaan og panahon nga hilakan. Never nga hilakan. Hilakan mo na kinsa man devon mo. Wan mo ka kasama kinabuhi. Ja. Hilakan mo kay bawa mi nga kanang banda na naghimo ra na silang account guys para makapanakit. So dit angay jud na didmahan. So mo na hinja kanang naay ako gani di na gali siguro ko mag-update sa ang sakit kay ingnan lagi ta nga nagkasakit ta kay gibaan ta. So kani ang sakit di jud ko moingon nga gibaan ko dani wala man din natudi kay kaning ang gams guys 2014 pa ninang gi balik-balik on and off ning ang kuan 2014 pa so 9 years na. So kinsay sa mga tao nga kuan win nga gigabaan ko Ginoo ray may nasayo daan na ja asa kung dapit gigabaan. So kitang tanan ijahay taog pasan sa atong mga problema. Ijahay tagpasan sa usa-usa na ka kung nga naman ikaw, di kay problema. Nakitang tanan naman sa mga problema. So kami naman guys, na public mo lagi ng among mga kinabuhi. Kaya nag-vlog man mi, mao na nga. Gaban, nakasayod, nakasugod sa una pa din na magkay. How many years was that nasa vlog? Kung sa bakong tuig na monetize, 2019 or 20. Basta kay, dugay na po ko nag-vlog. So, ang uban nga nakasugod jud sa pagsugod na vlog
kay bawd din nagun sa kinatibuk-an sa mga kinabuhi. Injang kaning uban nga nakisaw-saw rapod nga mga bag-o pa po dapat kay bawd sa kanang mga kuan mga update sa among mga karaan pa na mga among kinabuhi. Injang kanang uban kay kan pa man nagipod. So mao na nga sawa na kay baw 9 years na ninahang gibating hanggang. So bunsa man galing ni sa may kanang kuanda ni sa Ginoo ana ang puning surrender tanan sa Ginoo kung sa iyang plano kung sa iyang kanang naay kuan. Pero kay baw jud ko guys nga isa kong adjuhon kay nakaibaw ko nga tanan naman sa tay pagkuwang sa atong mga pagampo. So siguro kanang agang mga pagampo wa pa siguro na kus Ginoo kanang naay basin kuwang pa or kanang naay wa pa pud ko na gidengeg kay nga namo gid na guys. So nagsikog ampo kanunay nga isa kong azuhon na kay aron din ako inigigabaan ko. So sige jud kog imagine guys kung na nag-asa ko dapat igabaan kinsay nakagaba na sa igabaan sa ang kana na ay sakit kay napakus kumpanya sa kumpanya pa ko dani time na nagpa-opera ko nagtrabaho pa ko sa kumpanya dani sa Manila kay 2014 pa to. So mo to hinungdan guys nganing sa putusin din ni hawa ko nga kun kay gikan ko operahan dato 2014 pagka 2015 ni hawa ko sa kumpanya. So muna sawa na kay bawo mo na nang gi subay o kana na istorya dari sa vlog na karon ja. Kana na ay para kuan para aguban pud kanang mundang na pagpangilabot sige pang bash ja para budget sila kuan kanang na ay di makatabang ja ako kay bisag unsa pa jug bas na kay di na ko na natablan sa inyong mga kuan kay naanad nako. So mao na nga unta di lang po nila hirabtan na bahala kami i-bus mi kay anad na mila ng mga pangbas kay how many years na kami daghan sing mangbas na mo. So anad na mila na di na o amo man ang i-vlog rami kaya ang ijawat na po madugang sa among content na malagi na mga baser. Pero kas kaubalan nas kinabuhi ng naadi mo bas kay magka social media aga malamang hanjo nga ang mga tiguang among ginikanan adja laman ng apil kay kanang mo hindi na pud minadit na pud na namo madawat og ginikanan sa hiraptan kay kami nakaila sa ginikanan kinsa sila kamo mong kailada na ang ginikanan da pataka mong bas ja guys mura dito guys kay murag taas na ja kana na ay muli ramig buhol di ko ka-sure kay kanang kot pa ko reply sa doktor lagi nga mobasa sa ang MRI. So di ana dag ay MRI di ang pakita ninyo kay basig mo yun magwa pag resulta ra nagkamali ni ang plaka. So naana ko ikuan na anami di po ko magzama-zama gun sa ikon na nakaigor ako naggibasa ra na ang kuan di Sa bibilog gani. So duha ka kopya ni na makabasa man ta makasabot man tag English pero di ta ka explain kay doktora man din nasayo dani yung sa usahan ninyang mga pangsugi pa kung kuan sa resulta. So nagwat pa ko dani guys kay gusto ko unsay kay sora sang Dr. Dani kay kapasongkong ja bisan reply ra man unta nga i-schedule mi appointment nagwat pa mi kay ug mohin sa og mga appointment mauli sa mi kay talaga mga amahan nga kuan ja tapay mga bata dito guys. So mo nanja kana na mga nanghilabot lagi nga kaya ba kung saan konsensya hindi yun makaisa ang konsensya ug moari ko dari sa Cebu nga nagpatambaw mo ko kung nag-iyat dari wa ko nagbisag asa-asa ngari man ko para sa ang pagpatambaw. So mo na nga kana na ay mga tao lagi di masabdan. So diya day kisay ko ikuan di ay kawang adlaw di ay nahack ang Facebook ni Alita. So kanang gisura dahil sa YouTube kay basin og na gamiton og kanang mga pangatso bitag Gcash. Nahack ang sayangan na monetize na ra pa to isang kuan ijang Facebook.
So nakahatag siya, naka-send sa verification code sa Facebook. So nahack gid. Kaya ako kapila na ko inyanaan ko sa Messenger mga zo verification code ilaron pa ka. Ingon pa ka nga sindan kag kuan GCash para masentra imong verification apay moingin nga kuan na ay kinahanglan makuha nila verification kay sindan kanila sa kuan ay raffle makadawat kag kwarta ila dilaron ka. Ako di ko na mailan. Kay bawd ko ma-access sa imong Facebook. Mag-send kag verification code. So matong nahitabo na dita kay kasi si Zama nangutan na bagin sakap sa pag-ilan. Mato na hack ijang kuan. Ijang Facebook. So maro to guys, thank you for watching. Bye bye, happy new year.